Coronavirus! Paglayas mo dire! Kamo hinungdan o wala namin mga trabaho. Ka-lockdown na sa ubang lugar. Na-extend pa yun ang quarantine. Visit kang koronaha ka. Paglayas mo dire. Nganong naabot mo sa among lugar na wala man mo gi-invite. Wala man ta mo gipadalog invitation letter. Mga bagag na wong! Bahawa na mo dire kay kapoy na kaayo pundo og balay. Pati among uyab na nga damay na. Maluoy ka. Sakto na. Husto na. Ug tama na. Kay gamala na kayo ng amua. Mala pa kayo sa basakan. Corona, panglayas na mo. Maluoy ka. Corona ka. Bahawa na. Kay duha na kabulan wala may nakita sa akong uyab. Pila na kalaki. Wa na mi. Kasulay maluoy ka. Tabang. Kapoy na kaayo na kinabuhi Puslan man gihapog patin ra gihapon mi ninyo. Beset unhan na tamo. Mag-una na kog pakamatay. Kapoy na kaayo na kinabuhi Uno na lang kabok among noodles. Gikalibangan ako ginaog sardinas. Gusto na corona. Bahawa na sa among lugar. Kay daghan na kayo mga utang. Kahulat among 5-6 ug wala na mi kwarta tungod nimo. Layas na. Kapoy na kayo ng kinabuhi Umakitan ganit ta ka. Lumsan ta kag alkohol. Kilawon ta kag gulay suka-suka. Buwisit kang virusa ka. Buwisit ka virus. Naapay mo mga silingan. Magsige kinawatay manok. Unya, ako pa joy pasangilan. Mga bagag na wong. Murara ba pog tambok hastang pagkaniwanga. Unya, murara po dira baghumok hastang pagkagahia. Mga panu. Why? Samtan ba na yung virusa? Nanianahirag galit uwa na langhit. Wala magani isidulaw barangay clearance. Bisa dyan kang virusa ka. Wiset! Ikapoy na ko na yung virusa ka. Wala ko kaoyo nimo. Nahurot na namo gisa ang among kamunggay. Napay silingan si pangayod ikabaluman nanom. Kasigar ang hulat ng mga rasyon sa barangay. Unsa pa may sunod ako gisahon ani ha? Karabaw grass! Ikapoy na ko ikong virusa ka. Daghan na kayong problemang niabot. Maungunhan na ta ka. Kapoy na kaayo. Kapoy na. Agay. Hello everyone! Daghang salamat sa paglantaw. Hinaton ta nag-enjoy mo. So palihog na lang kog like sa akong FB page o palihog na lang kog subscribe sa akong YouTube channel. Daghang salamat!